Dito na sa hilit nga mga dapit sa kalungsuran posibleng nagsag ang operasyon sa Pogo sama sa nitabo sa lungsod sa Moalboal. Di inasakpan ang 38 ka mga foreign nationals nga gituguang dalang bigit sa kalihukan sa Pogo. Samtang wa usab isalikway ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga adunay Pogo sa dakbayan, busa mas pahigtan pa niya sa mga otoridad ang pagpaniid sa posibleng Pogo operation. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagpadayon ang imbestigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Moalboal, diin nabisto ang kalihukan sa mga langyaw nga nag-abang sa usa ka resort nga naimutang sa suok nga dapit. Dili pa man kumpirmado apan dako ang posibilidad nga nalampigit kini sa Pogo, sanglit ang pattern daw susama sa nahaunang nadiskubrihan sa kauluhan ug sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Posibleng didto na sila sa layo og hilit nga dapit, nagpadayon sa ilegal nga kalihukan ug hayan kadtong mga nakaikyas sa pagpangrunda sa Pogo operation didto na usab karon mag-operate. Usa sa gitanaw sa PRO7 nga posibilidad nga napugos ang ubang mga langyaw sa pagtrabaho nga supak sa ilang kabubuton. Busa gitanaw na nila ang posibleng mga kasong ipasa nga batok sa mga nagpasiugda nini. Nag-adapt sila og mga measures para dili sila ma-detect. Ug makabantay mo, ilang gidala ang ilang operations to far-flung municipalities. It used to be in highly urbanized cities. But now, they have consciously adopted measures or designs to hide these activities. Samtang ipadayag ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia, gawa niya ipadaplin ang posibilidad nga adunay Pogo mismo sa dakbayan. Busa ni mando sa kapulisan ug ubang law enforcement agency. Apil na ang NBI nga pahugdan pa ang ilang monitoring aron matultulan og galing adunay nagpadagan og Pogo sa Cebu City. Subsub usab ang pagsusi sa BPLO sa mga establishmento sa syudad. Di gyapon ko mo discount anong possibility kay Pogo gali karon has already become illegal. So kung mun kang illegal, underground na sila. So saan na to pagkita og underground, di ba? Nga kita tan-aw rom tatanan sa legal. No, so if there are illegal activities like Pogo, I will not discount the possibility nga naa sa Cebu City. Pero one thing I can say is we're closely monitoring the situation and sige mig pangita og naa ba gyud or dili with very close cooperation with our police and our Business Process Licensing Office, BPLO. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.